Straight to the Now, point. sa pikas bahin may galang nag-viral man gud ni mga kaigsunan unya kinini ang kita des DYH pwede kay tamo hisgot o mga aning mga klase mga higala pero nag-viral naman gud ni ang ato lang ni mga higalang hatagag pagtagad sab niya makuha antong mga leksyon sad nga kini bang inaning magtiayon kinahanglan nga commitment sa usag-usa na agyod unya kinini ang lisod man gud kaayo ni ani niya mag-away sa publiko unya mahimo mahinoon mahigalang kita sa kadaghanan mura na mahigala og kuan no medyo ang luoy ni kung dunay mga anak ni Inday Maris mo kana nga sa pag kuan gyud panagtiayon mga higala ila gyud ang sabutan og unsay kalaki kay lisod man kani nga dunay pan mahigalay mga pagpangaliwa o tinuod man kani pangaliwa. Now kini mga hitabuang nag-viral ni kay kining babae mga sukid tigpaminaw iyang gibunalag helmet ning usa ka babae nya kining usa ka babae ang asawa da ini nasuko sa usa ka babae iyang gibunalag helmet kay kabit kuno sa iyang bana ang maong babae nga gibunalan sa helmet malagmit ning iyang bana og nangabit-kabit pero ang problema basig naaan ra ning mga babae kay pilti man yung limot sa mga babae uy wa koy labot ana oy wa ko kailangan gani anang imong bana kakuyawa sa nistuno kung mauho na mo nang atong gitan-aw kuno klaro ba sa magi klaro ani be ato kuno nga balikan kuno kasamang names be nya do na bay audio ani no kini kini iyang bana ning naa sa ato nga kining legal wife kini ni ang nagda sa helmet kadtong usa ka babae mo iyang gibato sa helmet mao kuno toy kabit so ang asawa na masangil nga kanang babayhana nga iyang gibato sa helmet kabit pero kining gibato sa helmet miingon wa sa kailang wa koy labot ninyo o kailangan na imong bana kakuyawa day og kuano kini niya maaan lang kagalit din ha. Bantay kita ng kalakihan ni store og labi pa mga kababayan-an. Og sa kakuano kamo mga asawa sad og unsa magaling klaruha sa gyud ninyo nga kanang inyong kasilusan din ha nga mao gyud nay tinuod nga kabit sa bana kung tinuod man. Nya ikaduha kadto pong babae taon kini ni ang lisod pa kay mapasangin lang nagkakalit din ha nga makilabot. Kana kung tinuod nga way labot pod no mo na dakong pangutana sa unsa man gitinuod ani kay limod man gini babayhana nga wa ako kaila sa imbana oy unsa kan diha pataka ka pamasangin amo kini be mo ni primero nga video nga ni gawas be kuno dong ato kunong paminawon dong names be sige kuno be ato i-play kuno lagi dapog ilabay helmet gitabang sa bana hala Oh. Hala. Okay, babe, pause dong. So, isuga isuga sa asawa mga sukitig pamin. Iyang gikuan nga asawa kining bana mo ni pugo-pugo mo ni bana day no? So nag-abot din sa tulo mga sukitig paminaw pero naman sa kalsada, wa man masakpi mga higala nga naagyon nga naghimo mga higala sa kining illegal firing. Atol ni agi kataw-katawa makaigalan ang kuya tuod ani gyud og tinuod nga naaan na ning mga babae. Nga napasanginlan, nga ikaw kabit ka sa kumbana pati pumalibad sa babae nga wa taon ko kay bawoy ko kay ila na imong bana. Kuyawan ni kalaki mo nang kamong mga asawa din ha. Siguro asa gyud ninyo ha nga kana na ang inyong gikasilusan. Mao na gyud ang tinuod nga kwan. Unang-una gyud ang imong bana imong sutaon, imong partner mo sutaon og do na bay anomalya na. May bawaan man na imong Inday Maris do na anomalya. Og tan-aw nimo duda na kay anomalya, hupo-hupo ka din ha og unsa ba gyud? Para maklaro pod kay kinsa kay basig mamato kag helmet og pataka lang pod. Dili mao ang imong gibato. Kay iya man gikon ikaw kabit ka sa bana, namalibad man ang babae nga dili. So asa makay tinuod ning kalakihan ang namasangil or kining kuan. Og tinuod og tuod ni stono kun dili ni tinuod ni stono naaan lang kapag ka problemahan na. Mo
Mao gina mga babae nga naminaw na koron ng mga lalaki po apil po ng mga lalaki kay basin ba og gabarog-barog kana malingili importante gyud ang paglingi-lingi sa Juni store kay simba ko roy og kalitan na kagdapog din ha og na suko nimo kay gikasilusan ka unya kay labot gyud. Kada bang naaan ra ka ba? Na mas kuyawan sa mga lalaki. Kini babae bithala kanila kay gilabay helmet. Oh, so importante dai sa store nga maglingi-lingi ta store. Pero kana pong lingi-lingi na pong ginagmay nga kuan po dili po kanang magsigil po ka panlingi-lingi mura sa kag snatcher. Importante ra nga magbibinan tayo lang gyud kanunay mga sukid dig paminaw okay. Kalisura ba ning kalakiha tanawa rewind lang dong rewind sa dong be. Pagsugod gyud na ni kining maong asawa ni kining asawa mga kaigalaan nagsulot ni og kalsones ni nga murag gray man siguro ni kalsonisan niya nakasulot og black nga long sleeve kining iyang bana sad mga kaigalaan nakamaong pants unya nakasulot pud og mga polo nga black sad mga sukit tig paminaw nya katong usa ka babae didto pod kini ni ang medyo may itsura po ni mabayhana Inday Maris no may itsura ba ni mabayhana kasi na ako rin nagkaingon na itsura ikaw ni sir kay tan-aw ni sir na ba itsura ni mabayhana to okay no do na no. Ba't kining asawa mo okay man sa niyang kuan pod iyang panagway ha no na silos ning asawa tingali do na ginabantayan siguro lahi na gid ni no pero kinahanglan nga certain ka kung nagsilos ka certain ka sa imong gikasilusan kay kalisod sa kana uga pataka kag pamasangil pataka kag labag helmet no di na mao ha kada kundi pun mao pero kung mao sad da dagiingon nga sa taman. Ang mga lalaki mga babae samtang labi pag magbarog-barog ka importante gid di gid pwede magduka-duka gid ni so. At least ba magkasabot mo kita sa atong kuan ba? Ha? Kining magkasabot sa mga panghitabo sa palibot labi pag nakas publiko ay gyud relax di gyud no? Kaya kasabot sa pagtarong tanga tao, mababae man kada ron, tarong ka nga pagkababae, nakada karon nakatangkag taxi, nimo kalit og labag helmet nimo. Nya wala kay labot, kuyawa nang kalakiha. Kita mga laki ni store, tinutindog ta na, nya wa tay labot kalit na nimo. Sus ang kuya sa mga laki kay basig manunggab dayon ba? Ngaway pananghid. So di ta kumpiyansa bisa pagtarong tanga pagkataw di ta kumpiyansa gyud mo lingi ta ginagmay. Kay kini na ba hinuong na anomalya nga kitong tinuod niya anomalya mo ba to hinuoy likay disgasa kay mo man toy kusog nga malingi. So dili enough mga higala nga tarong ta sa atong pagkatao pero kinahanglan tang magbabinantayon sa gaday kumaon. Na mo kini babayhana unsa man tinuod gyud ka ni nga wa say labot sad or basig labot mo ni babayhana. Tara akong gipariwayan ni kasamang names kay primero mahigala suko ka kayong asawa gilabay nag helmet. Paglabay nag helmet mahigala kining bana puy taon maoy nagpacify mga sukit tig paminaw. Ang babae nga gilabay helmet perti pamalibad nga wa say labot. Kisa ba taon na simba ko ano ko siya. Perti ko niyang panimba ko kasamang listo. Basi pa tele sa unahan na nga kuan basi na pa yung more pa. Cross my heart, ha? More pa, mamatay pa ka. Ato lang yung katawa mga sukiting pamina si rewind ko no be kana dong. Be ibalik ko no be. Mo ni ang asawa be, so nagda ang asawa sa helmet. So malagmit kaning yang bana or kining asawa ka mao ba kaning motor. Nagmotor ni or baka motor si ang bana na mag-ride siya pero aso man ning kalakiha so ang asawa nagdag helmet iyang gihapos og helmet kining babae sige ko no dong be ate balik dong gamay dong name sige daw dong kana pos. Kini sa nga video mga higala kung kini ni ang naman kuno part 2 kuno ani nga nagkakuansad. Pero kani nga video mga kaigalaan, medyo kuan unsa ning kalakiha mga sukid tig paminaw. Managmit ning asawahan nakabantay gyud ni sa iyang bana mga kaigalaan nga do na gyud kakulian.
kabantay sa bana nga dunay kakulian o baka nahupo-upuan na niya. Ang problema ko naaan na ning babayhana. Kay pwede man pumalibat sa babay. Pero tagasabot ha kung unsa ba gyud ni kay nganong unsa may ang ebidensya bitaw tato mga higala kay kini magud mga higala ang kaso guin ani mga adultery, mga concubinage. Lahi ra ba ni ang requirements ani kay kinahanglan na maging masakpan gyud nimo. Nga kana na ang kuan gyud na nitira gyud sa firing range. Lahi ra ba ni mga higalang revised penal code kay di ra ba pwede mga kaigalaan nga o istorya-istorya lang o naniid-paniid ka lang kinahanglan gyud nga nasakpan gyud nimo sa aktual nga nag-firing range gyud. Kana gyud mga higalang nagpahigayon sa firing nga naigo gyud mga kaigalan na bullseye gyud. Ato lang lagi kato katawa, pero mo lagi nagiingon, lisod na nga klases pamasangil. Kana po mga higala, medyo alangan nini nga pamasangil. Basta totoo ka nang nasakpan gyud sa akto. Straight to the Now, point. atong balikan mahigala itong issue karong buntaga, mahigalas dili pa tamad to sa itong mga legitimate gyud nga mga issues kanang may labot ang lungsod. Kini gud mahigala may labot ang lungsod ani actually di man kay ko tik up inani nga mga issues gyud. Pero usahay mo viral magud mahigala nya napon sa publiko. Basta po magkakuha ra pud tang mga leksyon na no. Ato na sang gihisgutan mga sukitik paminaw pero dili kay kuan ani daghan kay may mga kaso ani diri sa DYHP nga among isitol sa off air lang. Kay kana na ang patabang diri pertin daghan na gyud dili maihat mga sukitik paminaw nga mga kaso niya ato mga kaubanan diri si Inday Aida Tampos kuan man mo ni presidente sa Lupon mga higala sa Cebu City maay kay mo daghusay ining mga inani. Diya pa si Inday RV Veloso mga higala husayon na diri kadaghan kana mga inanang mga kuan kay amo mong tambagan nga lisod man kay ni katundad on air ni nga magkuan ba kini ni ang labi pagduna mo mga anak inana no. So mo nandaghantag mga issues nga atong gipangsitol sa on air. Kini ko kina-viral na maguni mahigala masag nimo kuan god na viral na maguni. Wala to lang sa nagiisgutan mga sukitig paminaw pero porbida. Makaingon sa tamahigalag na unsa kaning kalakiha makagilaan. Kining asawa nagduda na gid si ambana, ha? Kadi ba na mahitabo mahigala nga kon basig nasakpan na ni ambana. Naana gyud ni mahigala nakasakop na gyud. Ang problema na karon kung kuan ba gyud kani babayhana nga gipasingilan mao ba gyud or dili ba? Unay dakong pangutana mga sukitig paminaw ato tagad pagtagad ha. Kini nga portion tud kato mahigala sa sugatrol. Daghan karon na dunay gipamati mga balatian sama ning insomnia, constipation, high blood ug inguman diabetes. Kung ikaw na nini dunay herbal food supplement nga para nimo kana ang sugatrol. Ang sugatrol food supplement dunay kini A, B, C, D nga formula og A para sa palaya, B para sa banaba, C para sa kamuti ug D para sa duhat. Din gikan gyud sa ilang mga dahon nagigamit isip herbal medicine. Mo na magkatabang kini sa mga naglisod sa pag katulog sa maining insomnia, constipation o makapugong pagsaka sa blood sugar level nga mo hinungdan ining diabetes. Kung sama ka na to matag adlaw nag-sugatrol. Straight to the point. Kadali, atong balikan sa kadali ning video kasamang names be. O niya ang audio, sige ko nodong. Sige be. Pati pamalibad begini babae gyud be. Wa pa kuno say labot, sige. Lagi labay helmet. Lagi dapog pa gyud ang ang babae. Wala, simbako ko no Pataka ha? Wa ko sa kaila sa bana. Ang bana po tagpagpugong mahigala sa iyang asawa. Aha. Kinsa man na oy, ha? Kinsa man na oy. So, mon. Pos. So man ni tinuod gyud ka ning babayhana nga maoy pasingilan na pasingilan na niki. Sa man may iso kay ato na may pa ato na ipabot sa barangay. Yang ginaning lalaki ang bana sa babae nga may pa ato ipabot sa barangay na. Ha? So medyo tinuod tingali nga wa siguro labot kining mga babae. Ha?
So ato ni nga klarohon man galangan no pataka man sa pamasangil ning asawa. Ang asawa dunay katungod nga magsilos, masuko gyud mga kaigalaan pero di pud maayo magpataka magpamasangil kana kung pamasangil man lang gani. Pero mo lagi na ini mga gesture mga kaigalaan nga inani unsa man kalakiha og ang babae panalitan kung ikaw mo ibabae kuno ikaw inday Maris or ikaw inday Mikey. DJ Mikey unsa man ka og mapasanginlan kag galit nya wadyo kay labot. Mo react siguro pud tingali ka ni store. Kung dapo ko helmet. Kung bati sa siguro kang anong yung sakitan self-defense nga. Pero siya man may ingon niya, may pa siguro ato ni Atos Barangay. Doon na pa day sumpay aning kalakiha day mga sukitig paminaw. Be, ato ibalik. Sige balik ko no gamay dong. Nya dayon atong ipadayon gamay dong. Sige ko no dong ni. Sige, rewind sa gamay be. Okay na. Hapak ni helmet. Ala, igo. Idapog pag yung oo. La. Ang bana po tao may kitagbag pugong-pugong. Simba ko. Wakaila si bana. Ah. Wa ko kay lataw na na. Kinsa man na oy. Ah. Sa yung giduol ng lalaki. Barangay. Sige, be. Pos adong. Ha? Sa mamiingon nga, pabot sa barangay. So, kini ato ning pagtagad, ha? Kamong mga babae, ha? Paglingi-lingi sa mo ginagmay, kaya basig maaan mo, mapasinginlan mo kalit. Pero ikaduha po, panalita, tinuod yung galing ni, makaingon sa kagmay, sa budag pamakak din, eh. Certain magis lang nga kwan. Ha? Inana mga kaigalaan nga kini dili man ni may tabo sa ato gyud, no? Dili sa may dakban sa Mandawi man ni mga sugitig paminaw. Porbida gihapak mga higalag helmet oy. Ha? O ya paghapak og helmet mga sugitig paminaw, do na bay bisis ang asawa. Ha? Kay ang pamalibad ba sa babae perti na ba yung pamalibad? Uy, ako kailangan ng bana oy. Taka lang ka simba ko. Ayan gyud man ang laki mga higala nga kana na ang kuan, kana na ang may pa ito ni Atos Barangay. Pero unsa man tong asawa, miingon man tong na cellphone. Bebe, kuan ko no doon na day mga messages tingali. Bebe, sige ko no dong names be. Rewind gamay niya ati padayon ito nga portion to na ay mga messages sa cellphone. Sige daw be. Kani hapak niya. Gihapak niya, gid paghapak sa helmet. Unya paghuman, giduol, gidapog ang taka man lang ka. Simba ko, Wakay las bana. Kinsa man na oy. Sige ko na be. O sa man kaning lalaki nga dili ni mo iyang bana? Kay mo ambing cellphone kay tawagan. Be iklaro ta kuno ni names. Be unsa man ko na dai sige ko no. Ambing cellphone kay tawagan. Asa man ni be na pa sumpay nga video para maklaro ginato ni mga sugitig paminaw. So kining lalaki nga nagkuan nila dili ni maong bana inday Maris. Be ato ko nung klarohon ha. Kay kinana ang para makwanta ni. Kay mabe amas ambing cellphone be kay tawagan. Pero og iyan ang bana o dili ni mo iyang bana. Kay og lahi ni og dili ni iyang bana nganong ina nagpakahiro man sa siya nagpatunga gid inday Maris. Ay!
iklaro tan ni mahigala kay murag na daot sa letter B aning kalakiha ay. Sige lang dong, sa may sumpay din ni dong nga ang bang cellphone kay atong tawagan. Kisa may tawagan? Natawagan gyud be, sige ko no. Sige daw be. Sige proceed ko no dong. Nana, oy! Pag nana, ikaw ako ni nana. Ha? Bakit? Uy la. Nidagan naman eh. Ito ka ni San Lawa ka kasado minay. Nidagan la. Uy gigukod. Hala. Gigukod nga nagdag helmet. Hala. Kuyawang ginukdanay man. Hala. Uno sa paning kalakihan ay nga. Kaman. Hala gigukod yun. Uy hala. Uy, kalain paminaon pa. Ay. Daghang kuyog din ang asawa. Wala. Ta mga iro may kala ni usig ang mayo hinoon. Sa ning kalakihan. Naaman po sa kalsada nag-away gud oy. Publiko. Hala oh, dagan. Hala dagan gukod. Oh. Ayaw ba? Silan. Ay, ako na ha. Kamay lang. Bantayan na to tong word niya kwan kay kalain pa paminawon. Kana. Oy. Iyan yung bana giday mo ni kwan oh. Ops. Hala. Kana edit lang ng word niya kwan. Paita nas kalsada man hitabuan nag-away mga higala nas kalsada. Okay, posa dong. Gigukod man niya, gilukdan na giday no. Lupihan din ng kalakiha mga sukit di paminaw. Kunya kuan ay kuan lang tong word niya kuan kay wala gimi mag-i anang kuan na. Bantayan lang tong word dong, sakto na to dong ganina dong. Kay lain to na sa lusot man sa kangina hinoon tong mga pulong kabastos pa tong mga pulong mga higala. Ahit mga talis diwa HP kay nagpugong magutan ng mga nana ang mga kuan ba. In fact ako di kay ko tighisgot og may ani nga mga issues gyud mga higala. Usahay mapilitan na sa ta kay na viral man ani. So pero kanang mga issues nga mo dangop na mo dis diwa HP amo ra isitol mga kagalaan sa off air. No, saksi ni ato mga kaubanan diri ako lang ipakuan nga labi pa away magtiayon, away pamilya ana. Pwede naghana sa mga atong gipangtabangan gipang sitol na mo sa off air. Kini lang mga higala kay na viral man gud so mo na nga nakuanta daghan pa nagkuan ako nga kuan lagi ma-discuss din ko ana. Ang ato lang ani kung magtiayon og dunay mga problema di lang siguro pod nga risk kalsada gyud sad nga mag-away mga sukitig paminaw kay kangil adbas ang paminaw aning kalakihan. Unya kini ni ang naunsam ni kuan man ibalik ko to gamay ginukdan na gyud ay no. Kuman ato pagkonfrontasi dito wa day lungis asawa gyud. Mura na yung asawa mahigalag manok nga Texas. Kuting isuga mga sukitig paminaw salto kayo og inawayan. Pagan pa mahigalang habal-habal driver, di pasakyon ang kabit. Sa may kalakiha mga kagalaan. So dito katong permiro nga gihapak niya helmet, unya daw gidapog pang ulo, wala pud makigwa ng asawa day. In kwan gukod gyud ay no. Dili day kay kutob ra dito mga kagalaan. Nyap, nidagan na ni mahigalang alleged kabit nidagan or napasangin lang kabit nidagan. Sus, no sa bang gigukod man ginukdanay man day mga sukid di paminaw. Unya ang ikasukan gyud sa asawa mahigala kay kay nga asawa. Wa man ni masakpi gyud sa actual god mo na nga kini ang mga asawa pod no. Number one, di la siguro pod nga nahana sa kalsada nga atong atunga. Nas publiko pod siguro. Ikaduha nagpasensya lang siguro sa gamay tingali pod Inday Maris nya kana gyud masakpan sa akto. Nga kuan kay nani lisod mo kay nga masakpi sa akto pero kini do na sa katungod sa masuko siya gyud. So katong permiro pa mga kagalaan nga didto pa. So balik ko ng permiro dong kini permiro nga video iyang gihapak nya iyang gidapog away sila. Ikaduhang video na ning ginukdanay. Kani oo. Naatlan sa asawa gawa sa usa ka lodge Mandawi dai ni. Uy,
Oh, simbako ka, oh. Pagkauwaw. Doon na rin po itig video. Nagdahal itig video ang asawa. Uy, hala. Kasado mi. Hala, hala. Okay, pause adong, be. Pause adong. So, ang asawa na masangil, kaila ako'y nagamit sa cellphone sa kumbana, diha ng laay na ron. Maubitan na, dili ka magpataka yun o ka na ang chat-chat o text-text di hindi maris. Kaya basig pag text-text ni mo, ang imong gika-text, ang bana na. Or ang asawa na imong gika-text diya nisto. Kaya ato na iklaro makaigalaan kaya nabunog naman ko na helmet, naigo mo ko sa helmet niya nagpakauwaw masagod ni mga kaigalaan. Ngano kaning kalakihan, ako'y nagamit sa kuan sa imong bana. Sa kumbana cellphone. So doon na siguro busy sa asawa, nakakita siguro gyud sa mga chat-chat ba diha sa cellphone, no? Mao day siguro gyud pod, no? Mao naman to, so naka-access ang asawa sa cellphone sa iyang bana. Mo na din may galabi. Ato ko nung ginukdan na magod. Ikuan ko tong cellphone dong. Kaya naman yung cellphone na amanday mga chat-chat ini ko no be. Ato ko nung basahon unsa man day ning basihanan sa asawa. Ngano man nga do naman siya may galabi perti masukuan unsa man iyang mga messages nga nabasa di ay sa cellphone. Sa bana, no? Asa man to dong kantong kuan. Ginukdan na kani mo din ni. Hamang permiro nga kuan. Kay masuko mga asawa naman kuno sa ebidensya naman kuno sa cellphone. Asa man ni? Mo ni ang cellphone si bana nya dunay lain nga ika-chat. Asa man ni? Hi babe. Asa ni mo ni? Babe bay tawag. Asa man ang sugod ani nga kuan dong? Atong step by step kuno dong. Mo ni ang sugod nga kuan. Ang kanana ang screenshot primero. Kay dunay basis ang asawa nga nasuko sad siya mga kaigalaan. Kay nakakita sa siyambana, naka-access siya sa cellphone siyambana, unya doon na mga higalay nabasa niya mo ni iyang nabasa. Ug unya sa to pa iyang bana doon na gid ka-chat lain, doon na kabit base ining nabasa diha. Pero ang problema ni ron kung kini babayhan na maubag yun ang kabit o dili, o ba ni kini ni ang naan lang. Pero confirm na niya nga doon na ikabit niya bana. Kini o, asa man tong kamone siya. Atong basahon na, ay okay po, maudi ay. Mo na ang chat sa babae siguro. Sa una no, niya sunod yung babae. Hi babe, good morning. Amping sa imong work. Gini, ato basa. Hi babe, good morning. Amping sa imong work. Makasana all mo sa tayo. Babe, atong ano be. Hi babe, good morning babe. Di tawag nila. Amping sa imong work po. Pinana po niya. Tubag po ni bana. Ang kining green day mo ni sa bana. Mo ni ang text nila di ay sa kinini ang kabit mo din nasukong asawa doon na po ibasihan na ni asawa kay simple pagtan-aw niya sa iyang na may laing ka-text ning kwan. Labi na karon og ang asawa niya ron ug unsay ilang tawag. O labi nag first name lang tawag or baka love ang tawag niya unsa ba ning naa man kay laing babe di ay? Ning asawa sigurado ganun dili ni ako maimo gi-chat kay ang atong tawag kay kini ni ang love man unya nganong kini babe. Baby, atong tagsa-tagsa og basa ko no dong be. Asa ning kuan ha tagsa-tagsa. Hi babe, good morning. Amping sa imong work po. Tubag po ang bana. Wala man work ron Sunday. Na di kailagan sa adlaw na hinuon eh. Straight to the point. Balik sa tama higala sa kinini ang sa baning isyuha sa intawon mga kaigalano may labot ang lungsod ini. Ako di ko tigisgot ani way labot ang lungsod no mga personal man lang kon pero na magos publiko nag-away niya na viral mag hinuon eh. Mo na napugos ang putag hisgot mahigala pero sa ako nang gingon daghan dili maihap ang among mga reklamo mahigala sa musibianan basta inani gani nga reklamo amo nang husayon off air gyud. Maka-attest na si kasamang Aida Tampo sa atong lupon president sa tibuok Cebu City. Diya pa si Inday RV Veloso, ampuan pa ng Inday RV.
apilan pa ng Idol Boyki o husay diha o si kasamang Benji tanghiyan mo na nga talagsa lang to daon air nga kanang kuan gyud. In fact kana mga reklamo di bisag kana mga legitimate nga mga reklamo ug mahimo may labi pa mga labor cases mga sukitik paminaw tawgan na namo ng mga employer sa off air lang no di ra na mo dad on air masulbad ra so malipay ra sad ta mga higala nga magkasinabot sa off air. Kini lang gyud ani ba nga di kay ko kanang issue ha pero unsaon ta man na viral man gud ni pero mo lagi na no kana na ang mga asawag mga bana ang leksyon na nga kinahanglan gyud nga naa gyud ang commitment sa usag-usa Inday Maris no unya dili gyud mga liwa ba unya kana na ang mga liwa gani da mo na itong ingon nga ila pasako bitaw ato lang agi katawa may gala pero bitaw isura ining kalakiha mga sukitik paminaw so nya nagchat-chat dai sila unya ang kining asawa naka-access sa cellphone si ang bana. Natingala ang asawa ni amay lain nga babe man. Nan karon to nga asawa mga higala ko sa may tawganay ninyo o ay inyong tawganay love or darling unya ni amay imong ka-chat nga babe sigurado nga lahi gyud ni. Ha? O di gani pananitan babe inyong tawag nya ang tawag po na ni usa babe ingon po asawa na agi babe number 2 dai gyud. Bebe ato balikan ko no tong kwan be nga asa man tong ay sa dong katong pagsugod pa dong tagsaon ta lang tong kwan dong tagsaon ta lang ang kini ang message asa man tong first nga kwan ang screen mao gini pagsugod amo ni ang sugod nga kwan gyud katong atong gibasa kanina nga sumpay na to sige kini sugod hi Vic day nga ani di na to kwan sa tinuod apelyido na ha hi Vic good evening Geraldine tagda ko please na ako'y message nimo sa nang TJ? O, tagda ko please na ako'y message nimo sa TJ. Unya human, friends sa detailing sa kay mo niya, sindi na kog 500 please, waiting po ganiha radyo. Sa Telegram na ni. Unya, paghuman sa ni, babe, sabi ni, sa pasabot ni Inday Maris, babe, check TJ. Check Telegram siguro no? Unsa man ang kuan na? Unsa man ang BSLR? Very sorry. Later reply. Mao din na siya. Bida mapugos man sa mga millennial man sa din sila mga ang asawa ini ang kasuko sa asawa gid doble ang kasuko. Ngano man gawas nga dunay babe nga lain. Ang kasuko sa asawa dugang ini kay ang economic reason man kida may 500 babe isin na ang 500. Kasi asawa di maglagot anang kalakiha unsa ba din ang kalakiha nga mayo og kada na ang kwan sakit gusto dughan ang inana nga ang asawa mahigala do na kay lain pero labi na kasakit sa dughan kay do na di ay mangayo man sa ka nga sulor man na nako ning income sa kumbana karon do na di bahin mo to gingon nga katubi tong kanta indi malis karaan nga kanta nga may kahati pala ako. Buminta-bintahan lang to kay may kahati pala ako sa puso mo. Pasensya naman akong tingog mga kagalaan kay bida, more or less man gini. Pero kanang may kahati pala ako sa puso mo, mas lahi ning iya kay dadubli man ni may kahati pala ako sa puso mo. Nya no ba may kahati pala ako sa bulsa mo. Diha man ang samot o kasuko na nga may kahati day sa bulsa din ng kalakiha. Ha? Tanawa, nya dayon non, babe, very sorry later reply. Check TJ. O nya tubag pon babay. Okay, thank you. Na-receive na nako. Sorry ha kay nang luod jud ko nimo na jud. But I feel like murag na busy. Sani dong? Nang luod na jud ko na siya. But I feel murag na busy raguro ka. Maoga huwat na lang ko mo reply ka po. Sorry. Ha?
So, kuwan na, understanding na siya, kaya nasinda na god. Nang luod na god mga higala, ug wa pa ka mo sin og Gcash, masamot gyud pang luod. Ato lagi katawa mga sugitig paminaw. Unsa man nga mao gahuwat na lang ko mo reply ka po. Sorry po. Oh, tubag po si Babe mga higala nga. Ha ha ha, sorry kaayo. Sayo kaayo ng hagad volleyball ganina mga kurimaw god. Nya mura kog nabaguhan pila ka weeks walay physical activities. Aha. So inani na ilang conversation no? Nya so man may tubag nga babay ay okay po mao di ay. Oh. Mo na ang first nga screenshot, sumpay din eh. Sige ko no, be. Ato ko no basahon ng tagsa-tagsaon talang ko no basa mga higala ning kalakiha. Straight to the point. Katoto ang video mga higala na pribahan gyud ni sa asawa nga do na gyoy ismiringhoy na iyang bana, do na kulukodidang gumikan kay nakakita siya sa cellphone. Do na may laing gikachat. Unya kining gikachat nasayod man sa kinsa man ning babayhana nga ang tawag ra ba babe ra ba? Ang kasukan sa asawa mga kigalaan kay doon na rabay giingon nga nang luod na unta ko babe nya may gini kay imo nang na-send sa Gcash. Nauna sa asawa ni kalakiha bida og ako'y mang luod wa may Gcash. Ato lang lagi kato katawa mahigala mo na nga morales man akong tingog pero katawa nang kinhinumdum itong kanta bitaw karaan tong kanta day may kahati pala ako sa puso mo na no kani ron dubli ning kasakit kay may kahati pala ako sa Gcash mo. Diha na ang masakit anang kalakiha mahigala nga may kahati sa puso, may kahati sa Gcash. Yeah, babe, sana yung screenshots. So mo ni, babe, very sorry later reply, check na ko TJ. Okay. Sa man sunod, mo ni siya. Ay okay po, maudi ay ha ha. Mo na ikaduha dong. Mo na yung second one, screenshots, beka na. Mo na ni siya, okay po, maudi ay. Hi babe, morning. Lahi na po ni. Sunday na po day ni. Sunday na day po ni, no? Hi babe, morning. Amping sa imong work po. Ang babae mahigala ni chat na pod. Ang babae mahigala wala man work ron Sunday man. Wala gani magkasabot na ng babae sa iyang sa adlaw ni maohon, no? Onya ang babae gyud ay maoy kuan, may muuna di chat ning babae, no? Mo sa sukong asawa kay kuan ra ba kayo kinini ang sweet ra ba kayo? Unya mitubag sa pabadyan mi mamakals ana, no? Pina napay emoji nga nag-smile. Unya dayon ingon siya babae, ay wala di ay. Wow, kinsay kuyog nimo mamakals babe. Uy, ang asawa ang kabit pa nang utana, wow, kisa may kuyog nimo diha, ha? Ni diskumpiyado na po din kabit og maohon, ha? Pero mo lagi na ang katong aktual na nga video, kumao ba to ang kabit og naaan na to. Then sa may sunod, uy, na may sunod niya text da inday Maris. Ha, makasend ra kag 500 babe. Lahi na po ni nga Gcash na ning maohon. So, ingon na makasend ra kag 500 babe. Ako hatag mama kay mo-attend siya meeting sa ilang senior citizen. Uy, wala siya pliti og pangkaon. Magpaabot ko babe please. Thank you po. Ato na lagi katawa no kay iya ba yang katuyuan pud ba kana ang tan-aw nimo katuyuan inday ayda ikaw sito magyud ka kay kon man ka kana na ang ilupon man ka ikaw magitigusay ani. Kung imo paminaw sa do na ang yan tuyo bayapon nga babe. Sindi ko Gcash kay akong ihatag sa mama kay na meeting sa senior citizen. Ang tuyo nindot. Ang iya bang purpose bang ihatag sa iyang mama ana. Ang problema lang ang mo lagi na the end does not justify the means. Kay mo hatag kasi mo mama nindot na. Ma di ay kwarta mao ana.
Pero ang means nimo dito man nimo pangayo sa imong babe. Parihara ba na bang manghatag ka, giver kay ka, pero kinawat nimong kwarta gikan sa malita. Parihara na may galag, buutan ka silingan, pero drugs. Kwarta gikan sa drugs. Mo to lang Escobar mahigala kanadto. Pablo Escobar. Ang yan, mga silingan mula ba niya kay buutan kayo. Doon yung mga hospital hatag na yun. Tagaag mga kuwan na. Pero kwarta to nga halin sa drugas. O kining iya po manghigala lahi po ng iya kay nindot po yang katuyuan baya po niya kuan. Iyang ihatag ko no sa iyang mama. Pero wala gina ang kwarta gikan man sa imong babe nga. Diha na ang laay, Biyon sa may sunod nga kwandong, naman ang sunod message, basin unya pa, gabiyahe ko. Gabiyahe pa siya. Kanang pag Gcash ganoon, bisag magbiyahe o pagta nagmotor, lisod na Gcash. O nagbiyahe, pwede pag muhunong kakadali-dali raman ang Gcash. Pero pwede po nga, sa muka ining kalakihan, sukda naman sa ko Gcash. Gikulit ka bagay sa Inday Mariso kay basin unya pa gabiyahe ko. Yung kulit pa gyud no nga. What time unya po? What time day ka maabot, babe? Bahala nag what time ka maabot, babe, basta ang Gcash siguro na, babe. Tanawa, umikuha na siya. What time day ka mabot, babe? Diyan sunod, sa sunod ano yung nga kwandong? Nga screenshot dong? Kani? Chick Gcash. Nakasi na day. Yan, tubag, mga higal lang babay. Okay, babe, I received. Thank you po so much. Mua. Sinana pa emoji mahigala nga ni Hawk, no? Mua, ano ba? Thank you po so much. Mua. Unya mo man smiley ni Daymaris kani nga tubag. Muragwan. Nya human ang lalaki na pod ang nituna pagka Lunes na masubay man ni kay kadtong pirmiro Domingo pag Lunes na smiley tong yang kwan. Pag Lunes na niingon na si ang lalaki, good morning babe. Work sa ako sa Mandawi ron. Mandawi lagi din nag-work. Nagkagabi kay work pod ko on-site sa IT Park. Kadlaw na ko uli guro ana. Kugihan po ning banaha day no kay grabe ang work sa Mandawi, nya work pod sa IT Park. Kugihan sa dining store, no? Sa iyang panarbaho, kugihan sa adlaw, kugihan sa gabi siguro. Ang posisyon na ni manager ay posisyon ane niya. So mao na siguro no. Kugihan sa Dennis ya. No, nya tubag pod si babe pagka Martes na, sani? Hi babe, good afternoon. What time ka mag-send? Send naman sad ni di ay. Sa banis babe nga sige magpa-send sa Gcash? Siyempre ang asawa ini masuko gyud mayong asawa kay mo lagi na may kahati sa puso, may kahati sa Gcash. At tanaw pag Martes Domingo pa kanina ngayon Inday Maris. Unya human karong Martes. Hi babe, good afternoon. What time ka mag-send para sa ako unsa ni? Unsa na? Unsa ning kuan na doy? Ako ang kuan, babe. 1074 to tanan ang amount ato po. Uy, 1,074 ang amount. Bayranan de ini. Nya nitubag po ng lalaki, ningon ng lalaki, mga 9 guro, nig-break na ko. Dong pa ko IT Park para work na sad. Pagkakugihan na ning mga lalaki, may galang work, mga kaigalaan sa Mandawi, mo work sa IT Park. Nya gikonan sa babae, kanus ama ka mo sin, babe, 1,074 ba to tanan ang amount ato? Niingon pod mga higala ang lalaki nga, mga 9 guro, nig-break na ko. Nakatubag mo sa cellphone day. Mao'y pabayron sa parcel day ng lalaki.
Pero sura ining kalakiha may gala. Kini pong lalaki imo po nang bana-banaon og mayo og tinuod ba gyud niya kana na ang nguyab na og manag-uyab mo or gihimo lang kang tigbayad sa parcel. Masukog yung asawa ini kay paspas man matubag basta Gcash na. Yara ba mangluod na ba dayon? May ganit kay Gcasan be. Buwa pa be mangluod na unta ko. Dong pa ko sa pay IT Park na sad, work para pa-work na sad, lalimang kana, trabahante gini ni mga lalaki. Unsay sunod ani dong, unsay sunod ani nga screenshot dong, napay sunod ani. Sige ko na ba, ato lang ko nang basahon. Unsa man ni, sana man ning adlaw Martes, kato ganina ha, ang adlaw, Domingo, Lunes, Martes. Kanina sa man ni, Martes na ni? Merkulis, tanawa ko no dong, ikuan sa kagamay. Merkulis na ni. So, Merkulis, nga po niya, hi babe, good morning, wala lagi ka. Sunod nga text, what time day ka mo out? Wa mo tubag laki, sunod, what time day ka mo out? Nya ikatulo, ikaupat, hi babe, are you still there? Nya sunod na yun, kapila mo to, 1, 2, 3, 4. Ikalima, klaro kayo nagkatuog ka after sa imong duty. It's okay, babe. Saan reply lang niya ko, kabasa ka sa akong text, inigmata ni mo. Tiyan lang lalaki, di nang ganahang mubasa ni kay Gcash naman po ning kalakiha ka ha. Bebe, sa may tubag sa lalaki kadugayan, itubag, hi babe, amo na po ni very sorry later reply, no? Super busy ra sa therapy center ron. Mo ba? Nya nitubag sa ako work jud 8 a.m. to 5 p.m. Therapy center. Din 6 p.m. to 3 a.m. sa IT Park. Grabe haning pagkatrabaho but most of the time musod ko sa therapy center 10 a.m. na or half day. Ting ko gihana sa gid. Kinahanglan po kang magkugi gyud kay wa kay ka Gcash. Ang asawa ini batayanan magdubli-dubli ng trabaho sa bana, o remit sa asawa, okay ra, pero magdubli-dubli ng trabaho sa bana kay doon na pa ilaing remitan. Kung saan yung kalakiyaw, paspas po kayo mangayo ni Inday Maris. Ang babae, paspas kayo mangayo Gcash, labaw pag napildi sa scatter ni kalakiyaw. Puta daw asawa, noon sa mga kadungan na magkakalimit na napildi sa scatter. Straight to the point. Bida ni mga higalang hitabua ining maninaning usahay panlagsaan na to isyo inani no. Kay wa may labot ang lungsod ining inani isyo pero usahay mga higala ka na ma-viral bitay inani. Na magus publiko. Ang problema po nani sa mga asawa ha. Iklaro gini ang asawa dunay basihanan masilo sa samana lima ka kita kag kunbo inana. Kita kag kunbo sakit na sa asawa. Ang atong pangutana ni kining babae nga yang gilabay helmet mao ba ni ana sa kunbo? Mao man ni dakong pangutana ron. Naay katungod ang asawa, doon na siya rason nga magsilo siya, suko gid siya ining kunbos bana. Labi pa pagbasa mahigala, giisultian ko ng kuan kakugihan day nini maong bana mga sukitig paminaw mo trabaho sa kanana ang buntag niya huan ikagabi mo trabaho pa alas 8 to alas 5 Inday Maris. Unya mo trabaho na po tutok alas 3 kadlawon. Pilti kakugihan, Kisa may asawa ni malipay ang bana ang kugihan. Pero ang problema na kung pilti kakugihan kay duha day kabuk ang rimitan. Ato lang niagi katawa mga sugitig paminaw porbida. Asa man to? Namay nag-chat na ko nga kana ko nung lingerie. Kuan day ko no na. Unsa na underwear din na? Uy, para sale din ko mao. Ang underwear na nya ngayog panjikas kay para sa lingerie. O na may ni kuan ako lingerie attorney kuan na kay wa man ko masuito ni kuan lingerie di ay underwear. Sa to pa ang iyang bana mo pa dili bana ang iyang kabit mo pa iyang pabayron siyang pante. Tanawa ka bebe asa man to dong be kani bebe basahon ko na to be asa man ni
Ayaw lang ko ipakita ko na be. Kana lang karon mabasa na to. Kana unsa ni? Hi babe, good afternoon. What time ka mag-send para sa ako lingerie babe? 1,074 to tanan ang amount ato po. Unsa ba na yung estampante mo pa ipabayron manghigalang ka be? Mahala ba po din yung pantiha? Basi po mapakapinan sa una 1,074 to tanan nga amount ato po, ha? Unsa man ang lingerie ko ng babayran, panty dai ni mahigala basig mingon nga total ikaw man sa imo ukab ani be. Kani dai lingerie mga sexy underwear. Nya mo tigito yan sa kanus amang ka. Ako kaning lingerie kay panty man dai ato lang ang pagbasa. Hi babe, good afternoon. What time ka mag-send para sa ako ang panty babe? 1,074 to tanan ang amount ato po. Ha? Intubag pong laki mga sukid paminaw taon, ha? Asa man ko ana. Intubag pong lalaki mga 9 guro inig-break nako. Dong pa ko IT park para work na sad. Ala ko gigog trabaho, work, trabaho gyud babe kay bida ang panty nga ba na? Mana mingon pag Gcash na babe para sa lingerie. Pag Gcash na babe para sa panty 1,074 batong para sa panty. Ilahi lamang po babe ang sold sa panty. Ako na lagi katawa may gala porbida ning sitwasyon na mga sukitik paminaw. Asa man sunod ani dong? Na sunod ani nga kwan? Mao na doon lagi katungod ang asawa. Mao na ni atong gibasa kanina no. Nya mao na ni. Be asa man to sa ikaw ko no. Move forward na lang. Doon ay katungod ang asawa masuko eh. Katulad lang masuko ang asawa. Mao na ni ang kwan. Hi babe, very sorry late reply. Super busy ra sa therapy center ron. Ako work 8 AM to 5 PM therapy center. Lima ka nang kuha na 8 to 5. Unya, sunod ko nung ba, kuha niya, 6 to 3. Sa may pahuway ni mo, ana? 8 to 5. So, pahuway ka 5, usa ka oras lang, dahil trabaho na po kag 6 o'clock to 3 AM. Pugi kag trabaho. Dili malalim ng kalakiha. So, 4 AM na ka makatog, kay ibutanta 1 hour ang biyahe para kuan, uli sa balay. 4 AM na ka makatog. Pero mo rin isto no, makakugihan sa dahil na ang inanaduhay mo limita. Sa magkalakihan na, 4 o'clock na ka makatog, ibutan ta lang 3 AM mahuman, mo biyahe pa ka sa inyo, ibutan ta lang 4 o'clock, nakatog kag 4, 5, 6, 7. Kinalan mo takag 7. Kinalan ka mo matag 7 o'clock, kay mo, sa to ba 3 hours na imong tog? Kumahon? Uy, kadelikado. 3 hours imong tuog nya duha ka buok imong diya imong asawa, diya pa imong kabit. Unsa na mahulot ng imong energy anang kalakiha? Pero kini kuno si babe, maayo man kuno po nimo dag massage dai. Basin o makapa-energize po niya na. Sa kalakiha dahil ni mga sukit di paminaw, be atong itiwasog. But most of the time, musod ko sa therapy center 10 AM na or half day. So kuan na dahil, makapaypahuay po siya. Isip na sa kayo mahigala o kuan. Sus, kamahala ba dahil ng iyang panty mga kailan 1,074. Doon lagi mga panting mga mahalon, no? Po mga panting ang mga bubaratuhan. Kung ato lang ka sa Happy Mart, pagkakuha magkabubarato. Tapos mga online nga bubarato. Pero gusto po ka basit, po lagi og good morning ni mo dati Tisay og Tisoy sa US nga kanunay nagsunod na to. Wata kasabot og Victoria's Secret ang brand, ana. Usahay may gala, muhatag kay mangayo si babe. Ang lalaki po mahigala, bahalag magkinaon sa hatag lang yung kanya. Victoria's Secret ang iyang panty sa imong gihatagan. Ang ikaw in taon, nagabuslot na imong brief, mo nagitog, dili na Victoria's Secret, Secreto de Victor.
Asa man ni sumpay, asa may sumpay, napa ni sumpay dong? Nga kwan, asa may sumpay ano niya nga mensahe? Kani? Mo na ni siya? Ay, okay babe, pag amping po, ikaw pirmi sa imong work. Thank ka on time ha. God bless you always po. Napay pinag God bless you. Nya smiley si ang lalaki. I miss you babe. Kanang I miss you babe. Kuya wala pong laki na ay Gcash naman kapon ni. Kaya tama, I miss you babe. Nya sunod chat mahigala mingo man. Babe, wala pa lagi ka mag-send. Anak ka 9 PM. Mag-send ka. Sorry, klaro ni, I miss you, babe, or I miss your Gcash, babe. Klaro na, I miss you, babe, ha? I miss your Gcash, babe. Ano, last day? Alas 7:24 ang babae may gala ni I miss you. Kamausan ni mabayhan na sa pinasweet man. I miss you babe na. Tubagan na ang Gcash babe. Kas mo ning babayhan na ko. Kailan maka Lunes, Martes, Miyerkules. Sig pangayo day. Labaw palagi na pildig scatter aning kalakihan. Tanawa, unya dayon ingon siya. Alas 7 pagod ni chat ang babay. Alas 10 na niya tubag. Wait lang, babe. Back-to-back meetings pa ko ron. Naog ra ko later sa Ayala. Central Block na aray Gcash machine adto. Rest assured mo send ra ko. Napay pina rest assured. Pinaanak kong babae may galang. Babae. Okay lang babe, sige lang po, take your time. Take your time, basta ang bayro nun sa panty ha. Asa man sunod na nito, kani? Ha, may sunod. Aman, be, isa kaya malibat ani, asa man sunod niya mensahe. Mora ni siya? Asa man ni kuan sa? Okay babe, asa man ni? So, kung na ako'y mga meeting sa hapon o sayo sa gabi, nya sayan tubag. Okay babe, I see po. Hektik kayo imong schedule babe. Naapakaha kay pahuway ana. Pahuway niya babe if naa kay dako-dako nga time. Suwin man ka maka-send babe. Abi na ko concern na kayo sa pahuway po babe. Asumpa de win man ka maka-send babe. Sabi mo nagkukuday ka ng nindot man niya yung pag-istorya. Okay babe, I see po. Hektik kayo imong schedule babe. Napaka kay pahuway ana. Pahuway niya babe if naa kay dako-dako nga time. So when man ka makasend babe para ma-order na nako po. So ko yung asawa ini ikaw ha imong giadlaw-adlaw og pangayo sa imong babe ha. Anya sunod niya text message kay mga on nya ta didto sa Roro babe ha. Puhon ganahan kumukaon didto sa sad video po. Lami ra ba ning kan-an dito sa Roro sa may Cordoba, mga seafoods dito. Ingon siya, puhon ganahan kumukaon didto sad video po. Unya mingon dayon mga higala. Very sorry late reply. Asa Roro? Tubag sa asa. Kadtong sa Cordoba. Kadtong sa Cordoba. Ana, mo pangutana. Sunod tubag. Oo, kadtong didto napita ba? Na ako'y ganahan kaunon didto katong saang ba og swaki plus Korean food. Hay, gastuhan ng mabayhana. Pero kini mabayhana no, maayo ni siyang patrabahoon sa lending company kanang tigsukot ba. Kugihan kay madag panukot. Mayo maningil ni, mayo maningil, no?
Katong sko ba o katong dapita ba na ako'y ganahan kaunon didto katong saang ba og swaki plus Korean foods, ha? Tubag po laki sa may tubag sa laki, dong, kuan ako no. Kuno ho laki unya siguro. Ang kuan na kung dunay sweldo ng laki, iya lang pon baybahinon kay duha magkabok iyang trabaho. Basta di lang pon manglon. Sa man giingon, na ako'y ganahan ka unon niya ingon sa sige. Sige, dili ko sure unsa orasan na ilaha adto. Pero tan-awon lang niya nato. Murag wala ni masend nga message ganina. Wala ko naka-Gcash kay down ilang system gabi. Oh. So down ang system. Oh. Sunod yung niya. Mao ba babe? Wala jud ko kadawat anak nga message katong anak ka nga wala ka maka-cash in kag down ila system gabi. Karon na nako na receive. So maka Gcash na kakaron be. O asawa magkabasa dahil na ituod. So kung asawa na asay kahati sa puso, na kahati sa Gcash, ang kaluoy po sa asawa kung ba na matay gisuktan man mura magunitaw ning. Ang title ani sa salida mahigala ang lahi po tong kuanay kay magsulban tong kantang gugma versus kwarta. Ang kani gugma dili versus kwarta, gugma o kwarta, gugma o Gcash. Kana ko nay gugma. Sa man ni sunod nga mensahe dong, naba ni kuan dong? Be ato basahog dungang dong, okay? Mao ba babe? Mao ba babe? Wala jud ka magkakuan niya. So maka Gcash, so maka-cash in na ka karon. Maka-cash in na ka karon babe. Nya tubag po taong lalaki pagkaon, babe. Check Gcash nakadalikyat ra ko nanaog ko ganina. At lisura ning kalakihan mo. Suktan makagmaayo ni store kag utangan ba? Pero mali ako gingon i-recommend ko ni og dunay mga lending companies nga kisay mag-hire mo maningilay. May ni kay mantigong maningil. Straight to the point. Asa man tong kwan atong tiwasog basa tong kwan dong ba? Sa man nga mingon babe, swaki babe, kinini ang lami kayo ang saang mukaon ka babe sa plus Korean foods. Ang babe po din taon mahigala nga lalaki pada po din Gcash babe kay lami ra ba ning swaki babe. Kuyawan ning kalakiha mahigala. Gisa asawan di masuko ini nga. Unsa man ning kalakiha day? Labi pa og sagol praktikal ang asawa nga kuan. Asa man imong i-limit na duha may imong trabaho niya. Ngano ba nito aman day dito speakers na limit kung mao? Tanawar ko tong sunod. Mo na nga kuan yun. Ang video may galamon pero ato lang yung pangutana kating sa kunbo mao na ba gini babayhana nga iyang gilabay helmet. Mao ba gini? Ha? Kay kini klaro naman yan ba na doon na di ay gyud mga higalay gikakulukudidang ba? Asa man to dong? Asa sumpay ni dong? Napara ba dinag kong pangayo sa unahan day? Nay nangayo 3,000 no? Uy, bibi sige ko no. Asa man eh? Kanay ko no. Asa may sumpay kani? Mao ni sumpay. Sige ko no atong basahon na. Nagkadako man ni pangayo hinuon na ning kalakiha. Sige, asa man ni dong? Kanidong pwede ni siyang makuan? Nagkadako man pangayo ani? Unsa man ni be? Nana po do, hi babe, gutom babe, oy. Walay foods diri, I need to buy lami foods. Makasin kag pangkaon babe, please babe. Ha, kada adlaw-adlawon sa pangayo. Mugawas imong kwarta, nya imong sweldo pila imong sweldo kada adlaw. Nya pinangayuan ani nga mangayo. Daw, hi babe, gutom babe, oy. Walay foods diri, I need to buy lami foods. Makasin ka pagkaon, pangkaon my babe. Please. Nya sunod, wa pa man, tubag, text na po, chat na po. Nga pinagkuan, question mark, babe. Nya sunod na po, babe, gutom na ko, babe. Wala ko makaon pa. Why sudan? Sunod dong. Asa man to sunod dong? Kana, babe ka na? Asa na kuan na? Tawagi ko, baby. If dili ka busy, kani nga number, babe. Gutom na jud ko po. Hi.
gutom na mahigala, no? Hi babe, sa matong sumpay dong. Kanong sumpay. Oh, sumpay. Sa kasimana na ha, kay Sunday naman po, oh. Hi babe, wa na lagi kay paramdam. Musta naman ka? Winta mo dayon ato og ruro. Wa lagi ka nag-chat nako. Mura ning kalakiha mahigalag mura og nga kuno na sigurong laki kadugayan ning kalakiha. Be sige sunod ko no. Napa ni sunod sumpay dong kani dako na ra ba pangayo sa unahan? Bebe. No? Asa man tong sumpay? Ikuan ko no. Kani babe, ni message ko nimo. Telegram ni, but pasabot. Cash in lang ko later. Last meeting nako today, 2 AM. Din uli nako after. Nya tubag po na babae. Wala man ko'y load, babe. Mao wala ko open sa ako at TJ. Basin, miss, uwan kog kaayo na ay buslot ang atop. Atop na po na buslot, ani. Kadugay na ni ang kwarta, ang bulsa sa laki, mamoy mabuslot. Aja tanya, ang lalaki niya. Buslot ang atop, ang lalaki, mitubag, oh. Agoy madara nagbulkasil o releasan jud atop. Bita-bita pa man to, babe. Palitik sa lingerie, babe. Lingerie, babe. Panty man to. Papalit og panty, babe. Nabuslot na pong panty, babe. Ang kani kuyaw ani kay babe, nabuslot ang atop. Tubag yung taong lalaki, mahigala, agoy. Madara nagbulkasil. Or ilisan jud og atop. Nangutana siya. Nya, morning tubag ang babae, na mao lagi unta ako plano, babe. By the way, babe, what time ka mag-send po? Mura gyud ni mga higala ba og kana na ang dunay utang ni lalaki ha? Kay maulig yung tako plano. By the way, babe, what time ka mag-send po? Apili na lang pang load, please. Apili na lang pang load, please. Nya dayon sa iyang sunod na dong. May sunod be. Sa screenshots kana unahan. Mao day oy, atong gibasa may galama day dunay ka kuan ang asawa day. Na? Dubli ang kasuko sa asawa. Ha? May kahati pala ako sa puso mo. Mas labing na suko sa asawa, may kahati pala ako sa Gcash mo. Grabihan sa nang babayhan na nga ka. Kuan basag kayo? Makairital sa gamay ha? Di ko gamay. Ikaw ni store, tanaw ni store. Ang lalaki ko tawag niyo, babe, buslot ang atop. Mingon lalaki, agoy, pwede na nagbulkas eh. Talawa. Sa sunod na idong, muna idong. Or maura ni ganina dong. Lahi na po ni dong. Hi babe, wala na lagi ka paramdam. Musta naman? Winta madayon. Murag mo ni gani, wala lagi ka nagparam. Taon ka, wala naman kay paramdam na ko, oy. Nya sunod, babe, asa na ka, babe? Sige, pasaka dong. Be? Atong itanaw ang content mo, nagi kasuko di sa asawa. Kasi asawa mahigala di ha. Wala na kay paramdam nako. Gimingaw na ko nimo. Gimingaw na ko nimo. Kanang maparamdam nito taon kay gimingaw naman. Ang lalaki mo, tingali og sa pagparamdam sa laki, mga ayo na mapuni ron. Sige ko na be, wala na mo chat ang laki. Napay sumpay, asa man to dong? Bebe, sa unahan. Hi babe, gutom na. Murag nabalik ni dong. Ibalik, sige ko no, ikuan ko no be. Wa man lagi kay paramdam, nabalik naman tayo ni. Ni anak, kani dako na ningi pangayo. Dako na ni. Sani ko sa may sumpay ni kunin mo og kwarta. 3K lang. Wa na, ni mahal na hinuon eh. Imbes kay kanto ganinang lingerie. 1,000 rato kapin kanon na 3K lang kay need ko mo magpalit og diapers, milk og tambal ni mama. Nindot ba yan tuyo day? Pero man the end does not justify the means. Kaya mo, para day po ni sa kwan po, pakito sa atop. Kini po no, man-need ko magpalit og diapers, milk og tambal ni mama. Na-admit ako mama pag Saturday, oy, giatake sa high blood unya na stroke. Pirti jud kaayo na kong guula ron babe. Hais. Pagdali babe kay duka na kaayo ko. Sunod text makatug ko ron. Sunod pa gyud. Be, sunod. Talisay pa ka magikan babe. Nya say sunod message. Sige ko no dong, saka ko no gamay dong names. Be? Ato lang gibasa niya mao day makairitar gid ito. Babe, asa na ka dugay pa ka?
Paitan yung kalaki ha. Sunod. Isaka kuno gamay dong. Isaka kuno gamay dong. Sa man na? Hubog naman kay kastanan og tingog babe oy. Ipahuway na lang sa na babe oy. Dako na jud kaayo, saka kuno gamay dong. Sige kuno be, karon mabasa na to ni kalaki ha. Sige. Mo na siya? Ano sumpay? Karon palagi ka nagparamdam babe na wala akong Telegram oy, dili na ko ka-open. Asa man day ka karon? Hello babe, asa ka? Hubog ka no? Naaraman ko sa amoa. Sunod din chat sa babae. Mao na diha hubog man. Sige, tiwasa dong. Kang dako, nganong dili man ka makig-check-in ako? Ayay, check-in na ni. Sige, babaw pa. Basta hatagan gihapon ko nimo og kwarta. 3 lang kay need ko magpalit. O, mo na rin sumpay day. Win man ta check-in. Basta hatagan ko nimo kwarta kay 3 na po yung kinahanglan. Sunod, saka dong, be. Asa man sumpay? Aman. Kana, asa man na? Check-in, asa man ning kuana? Napay dugang aning kuana? Asa man be? Mauday ning kalakiha mahigala nga pirti gyud ing suko as asawa. Mo na ning mga messages tanan dong. Mo na ni siya. So ang karon nagi katungod ang asawa, nagi rason asawa suko siya. So pagkakita niya sa babae gilabay niya mahigala og helmet. Ang atong pangutana na ron, kung kaning babayhana nga gilabay ng helmet, mao ba ni sa kunbo? Mo na dakong question. Ha? Mo na dakong question ug mao gyud ni. Malagmit. Kuan siya kay kini babayhana na malibad ng gilalaw ko labot oy. Ana man gyud og mayo. Tanawal ko ang permirong ato na lang ko nung ilahos ning maong video ko no dong names para mahibaw na to ning kuan. Katong diretso na lang ko no names. Bebe atong balikon. Suko siya kayo. So gilabay nag helmet ha tanawar ko. Tawa sige na dong. Kano? Oh, sa may audio. Oh, idapog pa. Okay, pause kamay, pause. Oh, tanaw ha, ang helmet day mga higala mo lagi day na kining helmet duhay katuyuan day mares duhay purpose. Ang helmet mga higala mo ay protection sa ulo ug pwede pod nga idukol sa ulo. Sakto kayo duha ang katuyuan sa helmet, ha? Ang protection sa ulo ug ang paglabay sa ulo. Sige, padayon ko dong niyan. Sige, padayon, be. Sige, padayon ka ng video. Wako kaila, anak. Ay, pabot sa barangay. Anding cellphone ilin kaya akong tawagan. Oh. Kana, gukod ba gani? Gukod ba gino? Oh, hala. Hala, dagan. Gukod yung asawa. Hala, dagan. Hala, asawa ha. Gukod ba yun? Nagdag helmet. Gukod yun. Bihaw eh. Oh. Hala, gukod. Hala. Oh, naapsa na po nila pita. Abe. Oh, hala, gigunit ang buhok. Wala lagi kuno ga kuno ay ikaw lang anak. Sige, lahos na lang ninyong. Ta. Lakaw ang babae. Wala gugukod yun asawa, suga po na asawa. Ay. Oh, sakay taxi. Wala di pa sakay taxi. Ayaw. Sakay taxi oh. Naman niyo bata oy. Naman mo. Ha? Kabit na sa akong bana. Isa man ni mo bana. Isa akong bana di anto na akong bana. Nagpuyo mo. Yayo pa sakyaya. Tanaw ka na kay. Ayaw pa sakyaya. On, istorya ka ninyo? Ilong. Pinaka istorya.
Wala ka istorya. Ha? Wala ka istorya. Ato na kay personal mo. Hindi ka kaya tani. Uy, ay. Ha? Ano yung kwarta? 5 mil. Puno utang ng 3 mil. Sama na. Ikaw mo insada to sa iya, ha? Ako isad. Gawas ha. Ang taxi driver ni taon may kalahiya, pasayro naman ang ni. Ya, ay lagi pag. Wala ka lang. Panaw ka paliog ya. Panaw ka ya. Yan, i-video ang kanang. Grabihang asawa, gukod ba yung asawa, no? Sugang asawa ha, eh. Awan na ba? Ha? Pila kasi mana? Tay pa ha, gamay lang. Ato lang yung, post dong. So ato ning ilahos lang ha, kay kaning nga video may kalamay. Buwan na sa unahan, sa video, kay naday sa unahan kung mao gini ang kabit o di ba? Kay naday mga conversation sa unahan nga medyo maklaro na nato og unsa ba gini. Sa kini maong video sa unahan ni murag dunay mga makakuha tag mga clue kung unsa ba day gini. Kay di na yung gini babay dinay. Tanawon to sa unahan yung mga video murag dunay mga conversations nga murag na ko ana. Sige ko no may ato ning klarohon sa ha kay ngano man ning kalakiha mga sukit tig paminaw. Unsa ba ning kalakiha day mga kagalaan. Bebe ato ko no balikan ko no dong. Langan mo ito. Masayro ko. Yawa ka. Uy, alam, likas. Katong kang rap. Anniversary na to. Birthday na. Sige. Kumod ako. Kamong rap. Sila paligaw. Kita burikat na dito. Ya, ikaw. Uban ka. Ha? Uban ka sa ulan. Ay, kung saan na. Ikaw lang daw. Napangan ka. Oo, wala mang tao matagpulis. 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 Kita ka bausi. Oo, kita ka makibausi. Guys. Kasadong nilay. Naog na. Ay, guys, ang kuna gani nagkuyog yawa. Ni text di ay. Post. Ni text day siya day. Nanggawas na ang conversation na ni text na siya nako kay nag-away day mo. Dito na nanggawas na nga. Dili kay permiro di na magigo di ko kailan oy. Kisan ba na ko kaila oy. Mura man mahingala og pilting kadto si San Pedro katulo man to ni limon sa Ginoo. Kani siya mahigala lupig si San Pedro. Dili na ni gawas mahigala kini text naman sa nako kay nag-away mo. Bebe, balik ko no nung names mo na din eh. Sige names. Sige ko no, kana. Sige. Ay, guys, ang kuna gani nagkuyog yawa. To ana. Nigawas na. Ni-text na siya nako kay nag-away daw mo. Nga, magbutext og di mo kaila. Ato lang gisagulan doon mahigala gwebe. Nya, sa may sunod na dong. Sige dong. Kung mo ba ni? Kung sa gani ka sa page, walk. Kung sa ka sa page, massage ka. Massage. Ano kung ba na sa'yo makimatang na? Say card. Ay, ka, bigoto ka. Ano lang ako kung gusto mo lagi ko. Kung gusto mo lagi ko, ingo ka na ikaw kasi gusto eh. Wa ka palinte. Kung sa mo maganahan. Pos. Mauna ni ron lagi. Ug gutomon ang usa. Ay, babe, padadin ako diri, babe. Gutom lami kay kaon og swaki, babe. So kung asawa, kung gutomon lagi ko lagi, ano may magkanay bugas niya? Kung ikaw may gutomon, yun niya, naibahaw niya. Unsa ba ni kalakihan? Kung ang babae may gutomon, kabasa mo ko ning asawa sa conversation mo na suko kay asawa. Ikaw gutomon ka magpajikas ka ha? Pero paminaw ko dong mo na din eh. Sige ka ikaw ko no be. Ibalik ko no dong gamay. Sagun ka pa. Massage ka? Kunya naingon siya ako kabasa din dawat ka kwarta. May ko massage niya. Wala di ka massage pero wala daw may kwarta. Wala. Ngano ka dai? Pero dire. Yawa ka. Lah, Waong kapusibilis. Di mo huy ang talangkuhan. Waong posibilidad yung... Ang tansa pila! Wa! Ang tansa
bisita. Ihalak ka 5,000. Kung ata ni mong 5,000, baka kakaul bilang. 5,000. O, kay bastos basa na ko na. Sige, sige na. May na lang. Dili, may na lang. Kaya at least nagsurya kami. Ikaw, kaon sa murab. Ito na, nagawas naman hinuunin ko na. Oh. Baro, anya. Sugag yung asawa. Dili po niya sa public unta. Matubag po ni bana po. Wala. Ano man tao na mas publiko sila eh? Paita ng istasyon na may gala. Bill. Mauna na yung problema ron. So nanggawas na ang istorya day na nag-text na ano. Please. Matawag ka, police. Ay, palayo ka niya. Kinay ka lang din. Matawag ka, maamoy na sino ka na kalimalas. Maamoy na sino kalimalas. Palayo mo. Nagibadlong na sila. Oo, maamoy mo yun ka. Wala akong kuya. Nakikita ka kasi niya. Yawa ka kamurang abutin sa kawas. Hilo, boy. Wala. Bisa na ka ba kami nyo? Umabalik kami nyo na. Ano kasi yung kapit ko? Wala kayo ka mo. Wala. Wala kasi dito. May isang advice ako. Ano nga yung advice kay? Advice ako. Advice kami. Di, ay, saan na siya may isang advice? Pos. Magbantay rin tanang mo chat kay mangayog advice. Paita din ang kalakiya. Wana, padong na dito primero kanila, limod, manggod nga limod. Nya, ko ilaan ng banay mo eh. Nya karon di ay nanay, gawas na may galangan ni chat laman asa nako kay mangayog advice. Basta ina na nagina mahigala nga, dahil asa man ka kay mo-share ko sa akong problema. Ari unta ka sa Dear Kuya Paul og ang suliran sa Google. Og di gani ari ka sa Dear IFF. Awan ni gawas na mahigala ni chat naman sa nako kay mangayo og advice. Sumo na nangaon dito sa Puso Village, Pastilan. Sige, padayon ko no dong be. Asa man dong, na viral mo ganing ko ana. Wala na kayo isang person mo. Wala kayo. Wala bilin. Silent ko nung ay. Ayaw mo rin sila. Palayo mo kami. Tagay na mamalit. Asang police station diri, ma'am? Dato, nakakala ka. Kaya po yung magpapagod police. Napadalat ako diri. Ibadlong na sila. Ayaw mo na magkamong mo dire. Di mahalin na mong tinday ng kalakiha. Ay, ang kuna gani nagkuyog yawa. Kani. Oy. Oy. Talain po na yung mga istorya ha. Sige. Ako, isa ko kung gusto mo, mamukad, kay na ay bugas. Ikaw. Karoon, kay na grocery. Ikaw. Unsa man imo diraw? Kaya nila diraw. Kaya man. Ha? Di ba lusot? Ang bana, wala lang ta siya mo tubag mo patol pod. Sige pa magtubag ang bana. Suko ang asawa oy. Og ako'y gutumon, inyo lang ko na ibugas. Og siya'y gutumon, mag-Gcash. Akong bana, kapila na dapat. Bago palingon. Ya. Ulit ang kaya ayaw ng tao ya. Yan ang son. Ingoy sa wangin. Kadakog diferensya. Kung siya'y mangayo, hatagag Gcash. Kung ako'y gutumon, na ako na ibugas. Idawat og 3.5. Idawat og 3K. Nagatag ka 500 ka lang mga aligutom. Anong hatag man ka? Anong hatag man ka? Sige, balihon di ka. Anong hatag man ka? Balihon di ka. Anong hatag man ka? Anong hatag man ka? Anong hatag man ka? Paita ni. Wawa ni. Ikaw kay pag-tingin ba yan ka? Manager ba yan ka sa Wipro? Ako din naman kumaubaw.
Paita kinabuhi ah. Isa may pagkagabi lagi ano ka na. Ulit ako man na. Ulit ako man. Ulit ako man. Ha? Pangutan ako sa taka. Isa pwede mo pangutan. Ikaw, gusto mo lang magkakwarta sa kamay. Ayot? 3-5. Gusto ba ta? Igor mo na nga ang ka ng kuhan ito. Gusto ba ta? Uy, ako lagi dito eh. Nasayang sa 3-5 dito kayo. Oy! Sayang 3-5 ko no. Pagkasayang sa pagka-manager sa Wipro. Iputo lang to ning kwan. Fastos nga mga words. Ulit na bisag-bisag. Oh. Mana, di ka pa manoy. Isugdan ko ni mo. Isugdan ka. Ako, isugdan. Ilog. Ako? Ilog. Liwan na lang tapos sakay ning bana ang tapod. Dili. Dili. Wanang patol siya na na. Usan yan. Usan yan. Ha? Itong nabiti ka. Na may laing lalaki naghukas. Ala, ipagpag-ipon ko na yun. Tanawang video lang rin. Nagmassage ko no. Ayaw, basta ko na yun niya. Tatanawang tapos na sila kaya. Ala, ya. Hindi na siya. Marami na rin sila. Magkakatawa ko sila. Kailangan kayo na sa 3 mil. No, wala siya. Nakagaling ko. Galing sa text. Marami na yun dati. Oy, lalain pa mga. Buto ko na mo yun. Sige. Sige. Oy. Oy, naunsa na yung kalakiha. Paita. Na mauna ning daga na mahigala. Mo nang dunay nagkumpos og kanta po hinoon aning viral. Dali kani mga Pinoy makahimo dayon og kuno. Asa man din kumpos ng kanta ng bebe ka. Ikaw na kuno dong. Asa man to kana ka. Pan usa daw kakabit, mihagtok ang ulo gibunalag helmet. Saktan usa daw kakabit, mihagtok ang ulo gibunalag helmet. Naglina kaagay silang duha sa dalan, ang maong kabit iyahang naapsan. Wala ko na sa kailaan ng lakiha, pero sa dihang nagkuyog perting isiha. Ang legit nga asawa perti ng sukua, minlis nga gang ilong nagsigan ng mata. Grabe niya kasiksi, nagdali-dali kay musakay og taksi. Ang asawa perti na kalagot, saba na kaayo kay sige ka bagot-bot. Ang taksi nga miagi igo rami honong, dili makalarga kay ilang giamong. Nag-away-away og nagtinubagay, hangtod mi na og sikabit kay gilaay. Kini sikabit kay naa siya'y rason, ang tuyo ra daw niya kay iyang hiluton. Kay ang bana ni Inday lagi daw gikapoy, ug wala jud daw sila naga-ismiringhoy. Ang maong asawa kay nganong sikabit midawat daw sa kwarta. Kung tinuod kuno nga nagpamasads ra, nganong ang iyang bana pertimang luyaha. Nauna karon ayaw jud magpasapon, aron dili mabuna lag helmet nga lig-on. Karon ang bana pod iyang nakulatahan, kay nganong mitilaw daw og lain nga bilahan. Wanto, gimon tanawon to yang rap mga higala. Sakto to yung Benji Talisik. Good morning, madam. Mura ko ng John Saldi. Ikaw, Goje, ako nang ibasa ng iyang mensahe, Mrs. Benji Talisik, mga higala. Ang pag-rap ba? Kining pag-rap no, gisamarais niya ang gana na ang nahitabo ba? Ibalik ko na may katawan na yung rap nga gikompose. Sige na dong. Yung kantahan dong, sige dong. Pan usa daw kakabit, mihagtok ang ulo gibunalag helmet. Naglina kaagay silang duha sa dalan, ang maong kabit iyahang naapsan. Wala kuno siya kailaan ng lakiha, pero sa dihang nagkuyog perting isiha. Ang legit nga asawa perti ng sukua, minlis nga gang ilong nagsigan ng mata. Kini si Inday grabe niya kasiksi, nagdali-dali kay musakay og taksi. Ang asawa perti na kalagot, saba na kaayo kay sige ka bagot-bot. Ang taksi nga miagi igo rami honong, dili makalarga kay ilang giamong. Nag-away-away og nagtinubagay, hangtod mi na og sikabit kay gilaay. Kini sikabit kay naa siya'y rason, ang tuyo ra daw niya kay iyang hiluton. Kay ang bana ni Inday lagi daw gikapoy, ug wala jud daw sila naga-ismiringhoy. Grabe kasuko ang maong asawa,
kay nganong si kabit midawat daw sa kwarta. Kung tinuod kuno nga nagpamasads ra, nganong ang iyang bana pertimang luyaha. Karon ayaw jud magpasapon, aron dili mabuna lag helmet nga lig-on. Karon ang bana pod iyang nakulatahan, kay nganong mitilaw daw og lain nga bilahan.